17 ka mga minor de edad ang nagtabang og kulata sa usa ka 13 anyos nga babay nga atong itago sa pangalang Joy, taga barangay Mambaling sa Dakbayan sa Sugbo. Nahitabo ang pagpangulata ni atong Mayo ning tuig 2025. Si Joy nakaangkon og pipila ka mga bunog ug igo sa ulo. Apan wala kini mitugan siyang ginikanan tungod sa nadawat niyang pagpanghulga gikan sa mga suspect. Apan tungod sa epekto sa pagpangulata kang Joy ug dihang nasayran sa iyang inahan nga daghan ang nalambigit sa maong pagpangulata, nagpakitabang na kini sa kapulisan. Karon lang Lunes, Hulyo 21, girespondihan sa mga otoridad ang maong reklamo ug matod sa Department of Social Welfare Services nga anaa sa 12 hangtod 16 anyos ang mga suspect. Base sa inisyal nga investigasyon sa DSWS, nasayran nga kining 17 ka mga minor de edad, 5 niini kay gikan sa barangay Mambaling, 7 taga Labangon, 3 taga Calamba, samtang ang duha nga gingon ni gawas na sa Sugbo gikan sa Guadalupe. Gisusi karon sa DSWS ang mga posibleng anggulo sa motibo sa pagpangulata. Tunguna di ba ang katong mga blood scripts man nga grupo no, pero karon is na sa bag-o nga grupo nga amo pang tan-awon ang barangay nga sa Calamba is na siya something dito nga area among tan-awon kung asa gid magtapok ning mga bataa. Kahit man to lain man gud sila mga hinungdan nga based pod sa akong nadunggan pagsaka nako sa taas nga. Lain sila mga hinungdan. Nagkanayon ang pangu sa DSWS Portia Basmayor nga giuna nila og pag-asikaso ang kaluwasan ni Joy. Gihisgutan sab ni Basmayor ang posibleng atubangon sa 17 ka Children in Conflict with the Law o CICL nga nalambigit sa hitabo. Ato silang dadoon sa pink room. Amang gud ang trauma. Bisan pag wala na dugay-dugay na ang katong insidente, na viral pa jud, pabilin paghapon sa iyang kaugalingon nga matrauma siya. I-file na to, unsay atong i-file ato. Then into community diversion, unsa pa na siya diha. Then kung sa ako lang, as koan, mas nindot tiga ang consequence ang parents kay wala namang guna nila tan-aw na ako. Tingali into mangitag trabaho, mangitag income, tapos less na ang koan monitoring. Gani nasayod na sa maong kaso si Cebu City Mayor Nestor Archival ug nakig-alayon sa nagpadayong investigasyon sa DSWS. Giatiman na sa DSWS ang usa ka bata. In fact, naibaw na ang atong CCMC aron mapangitaan ang mga bata o katong bataan ng matagaan kog atensyon. Nakatong 17 ka buok, I understand sa report upat pa lang ang ilang na kuan ba nakita unya ang DSWS anak mo'y muhatag na kong informasyon unya unsay buhaton na nila kay mga bata pa man ning minor. Nanawagan sab si Basmayor sa mga ginikanan nga magmatngon sa mga lihok sila mga anak aron kalikayan ang pag-apil sa mga di maayong grupo. Dato man mapobre, pero imo ginang gi-monitor imong bata. Always ka nag-monitor, check, not only for the social media, manginganang imong i-check tungod lang sa cellphone. Kuan gid ka ng connection bitaw. I-connect gid nila ang lab sa ilang anak kay ang mga bata manggod makuha manggod nila ang lab sa group kay di good pwede nga ang city government lang o ang government lang tanan ang mohatag og intervention. Kini si Liza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.